Pa-relax sa tali mga ka-idol. Kaya hakuan nga mga ka-idol. Init kayong panahon mga ka-idol. Di pwede yung kuhan, di mo relax. Sabi kayo init panahon. Nara ko din sa gilid mga ka-idol. Oh. Kahuyan. Ako dire sa mga ka-idol, Museum Butuan City, Museum doon sa City Hall. Nagpa-relax mga ka-idol. Muna kinabuhin to si toll driver mga ka-idol. Relax para mabalik ang kusog ba, pahuway sa kadali bago pa man pong kaon. Tagtawad na ni wara-wara na po mga idol, huway pa huwayay. Pahit po ng problema mga idol. Atong kita digo ra sa pangadlaw-adlaw na panginahanglan nun, kulang pa. Why savings? May batiyon na tong lawas. Kailan tanunta? Dito pwede mo pahuway. Huwag man malungag. Di good lalim ng favorite idol. Lami yung tato makapahuway-pahuway tag mga isa ka semana. Relax pero di magsilbi mga ka-idol kay nabilong man ta sa mga ka-idol sa isang kahig isang tuka. Kung di ka mo kahig walay matuka. Di ko dali mga ka-idol, mausapon na nga libiyaan ako mga bisyo mga ka-idol kay di dali mga itag kwarta kalisod-lisod pa ta tapos aturang busaran ng kwarta yan asa ray paingon. Nang kung kakita ta kwarta to yung kuan sok sa suok. Matakabalo, matagkalon lugon niya na mga problema mabot. Hangin sa kulo mga kaidol, kadali kay kumbati na ba gulong tataw mga kaidol. Naalagos sa pling kasada mga kaidol. Ano ko dito skirit mga kaidol. Laban ng tanay mga kaidol sa hamon ng buhay. Di pwede mo surrender. Lahi naman to sa una napatay mga ginikanan kay kapuyon ta pahuway. Pwede naman tamo kaon tulog. Pero karon nga dagko na hindi ta makakaon ulit pinagi atong kusog. Mga igsoon nanapoy kanya-kanyang pamilya. Di ko pwede makapahuway mga kaidol. Diskarte ta na yung sa gwapong negosyo ani nga para masinso tagamay. Kahit kayo ng kinabuhin ko gusto ta magpa-relax ron bisan mga duha lang kaadlaw wanay kaunon. Laban lang tayo ni.
bangta na kaya po nagsolusyon sa Ginoo nga makasurvive gyapon ta. Ang langgam nila kakaon man gyapon mga langgam. Buki man gyapon nila. Oh, ay. Tapos kinikilig na kayo doon, nag-relax ka dali. Tawag kung bate na punta na kayo doon, sakit na yung lubot na kayo doon. Ayaw mo pa nga pamana di ako guwan mga driver kay nga ito man ang lubot. Pila nakatuig mag-drive, ang lubot mo na nagkaldero, ito na kayo. Ha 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 ha!